Bag-ong na-instalar nga Kura Paroko sa Nuestra Señora de la Regla National Shrine misaad nga tukion uban sa masakop sa Paris National Paris Pastoral Council ang pagbukas sa Humay-Humay Public Cemetery alang sa mga kabanay nga mobisita ug mohatod sa lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Ang report ni Luan Merondina. Formal nang na-instalar kagahapon sa hapon sa Reverend Father Reynante Joseph Echanga, isip rector ug parish priest sa Nuestra Señora de Regla Parish National Shrine. Katapusan siyang nadistino sa Our Lady of the Sacred Heart Parish sa Marigondon, isip parish priest usab sulod sa tulo ka tuig. Samtang si Reverend Father Bernard Bong Corpus, kinsa mo'y parish priest sa Birhen sa Regla kaniadto sulod sa dulan upat ka tuig, nadistino na sa Birhen de la Paz y Buen Viaje sa Surigao City. Matod sa Bag-ong Kura Paroko, nakaabot na kaniya ang yangu-ngo sa pipila ka mga kabanay sa mga namatay nga wa tuguting makasulod sa Humay-Humay Catholic Cemetery kay gilimitahan lang sa simbahan ngadto sa 25 ka mga tawo ang makahatod og lubong. Ako nang gipaminaw, niabot ka na ako nga mensahe ka na ug ako nang paghisgutan uban sa Paris Pastoral Council, no? Kung unsay maayo ug makatabang sa katawhan. Kahinumduman usa ka OFW ang mipadangat sa iyang reklamo pinaagi sa RTV Balitang Bisdak human siya masagmuyo sa kahigpit sa mga health protocols nga gipatuman sa mong samang hinungdan nga wa siya makaduaw sa lubnganan sa iyang amahan. I for myself had experienced so much pain, no? Gilubong akong igsoon in town wala mi kakita, no? So dili lalim this past few weeks lang gyud ako nga na experience, no? Nang every time maghandom ko niya na masakitan pud ko. So I know and I feel kung unsay gibati sa katawhan, no? Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.